Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, Malabuyok ug uban pang mga munisipalidad sa Cebu Province ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 18. Ang giingon diri: tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga katawhan, nga gipugngan ang pagkamatarong gumikan sa ilang pagkadautan. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Si Apostol Pablo, mga kaigsuuna, niini nga passage sa atong teksto gikan sa bersikulo 16 hangtod sa atong teksto karon. He has been telling these Romans nga nangandoy gayud siya nga makaadto didto. Anxious kaayo si Pablo, mga kaigsuunan, nga iwali ang ebanghelyo ngadto kanila. Aduna gayud siya'y kahangawa nga iwali ang ebanghelyo sa bisan kinsa. Tungod kay wala niya ikaulaw ang ebanghelyo. Dili niya ikaulaw ang ebanghelyo, mga kaigsuunan. Andam siya sa pagwali sa ebanghelyo sa Imperial Rome or sa bisag asang dapit. Iyang gipahitaas ang ebanghelyo gumikan kay pamaagi kini sa Dios sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Pamaagi kini sa Dios, ug tungod kay pamaagi kini sa Dios, epektibo kini, mga kaigsuunan. Ang giingon sa bersikulo 16, gahum kini sa Dios. It is the power of God unto salvation to those who believe. Gahum kini sa Ginoo, mga kaigsuunan, in operation. Ang gahom sa Dios ang nagpanglihok every time nga iwali nato ang ebanghelyo. God is doing His great work in and through His Word. Pinaagi sa iyang pulong nagpanglihok ang atong buhi nga Dios. Ug sa atong teksto ning takna sa kahaponon, ang bersikulo 18 nagsugod sa tungod kay. So ang buti pasabot, naghatag kini og rason. Nganong andam si Pablo nga iwali ang ebanghelyo sa tanang dapit? Ang giingon sa bersikulo 18, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga katawhan, nga gipugngan ang pagkamatarong gumikan sa ilang pagkadautan. So una, mga kaigsuunan, aduna gayoy panginahanglanon alang sa ebanghelyo. Adunay panginahanglanon gumikan kay ang tunglo sa Dios iyang gipadayag gikan sa langit batok sa tanang mga makasasala. So ang panginahanglanon nato mao ang paghiling kawas gikan sa tunglo sa Dios. Ikaduhang rason nganong
Andam gayud si Pablo sa pagwali sa ebanghelyo sa tanang dapit, mao nga wala nay laing solusyon mga kaigsuonan. Wala nay laing solusyon nga igo aron matubag ang panginahanglanon sa mga katawhan. And this applies to all men. Nahinumduman ninyo ang bersikulo 17, una sa mga Hudiyo ug maingon man usab sa mga Griego nga nagrepresent sa tanang mga hintil nga dili Hudiyo, susama kanato. Gikan sa bersikulo 18, sa pagpadayag ni Pablo sa ebanghelyo mga kaigsuonan, aduna kitay pipila ka mga obserbasyon. Una, gisugda ni Pablo ang pagwali sa ebanghelyo pinaagi sa pagpadayag sa tunglo sa Dios. Usbon ko, diri gyud si Pablo nagsugod, wala siya nagpanuko sa paghisgot mahitungod sa tunglo sa Dios. Mao pa lang gayoy pag-istorya ni Pablo kanato mahitungod sa kinaiyahan sa ebanghelyo nga gahum kini sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang mga mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. General statement kana mga kaigsuonan. Apan karon sa bersikulo 18, si Pablo nahimong practical evangelist. Gisulti ni Pablo kanato ang rason nganong maisugon gayod siya nga nagwali. Ug mao kini ang iyang motibo sa iyang paghago ug pagpangabudlay sa pagwali sa ebanghelyo. Tungod kay adunay tunglo sa Dios nga iyang ibubo sa tanang mga katawhan. Ug adunay kasing-kasing si Pablo nga maluwas ang mga katawhan gikan sa tunglo sa atong buhi nga Dios. Ang pangutana niini mga kahigalaan, pila kaha ka mga magwalali karon ang dili magpanuko sa paghisgot mahitungod sa tunglo sa Dios. Pila kaha ka mga magwalali ang magsugod sa pagwali sa ebanghelyo pinaagi sa paghisgot sa tunglo ug kapungot sa atong buhi nga Dios batok sa tanang mga makasasala. Apan mao kini ang pamaagi ni Pablo sa iyang pagwali. Wala siya miingon nga nangandoy ako nga iwali ang ebanghelyo kaninyo nga mga taga-Roma aron kamo mahimong magmalipayon sa inyong kinabuhi, aron mahimong magaan ang inyong kasubo nga gibati sa mga problema sa kinabuhi, or duna ako'y nindot nga kasinatian nga buot kong ipaambit kaninyo mga kaigsuunan sa Roma. No! Dili kana mao ang mensahe ni Pablo mga kaigsuunan. Gasugod si Pablo pinaagi sa pagbatbat sa panginahanglanon sa mga katawhan. Ang gikinahanglan sa mga katawhan mao ang pagkahilingkawas gikan sa tunglo sa Dios, gumikan sa ilang pagkadautan, gumikan sa ilang pagkamakasasala. The wrath of God, ang tunglo ug kapungot sa Dios. Mao kini gihisgutan ni Pablo sa sinugdanan palanggayod sa iyang mensahe. So mo kini ang motibo nganong nagsibya ta dinhi sa kahanginan mga kaigsuonan. Ang tunglo ug kapungot sa Dios nga iyang gipadayag gikan sa langit mao ang nag-aghat kanamo nga mga magwalali nga mag-double time aron ang mga katawhan makadungog sa kamatuoran aron maluwas ang ilang kalag. In other words mga kaigsuonan, ang ebanghelyo nga giwali ni Pablo dili gayod man-centered. Wala kini nakasentro sa tao. Nakasentro kini sa Dios. It was God-centered. Kinahanglang paminawo nato kini mga kaigsuonan. Mao kini ang pamaagi sa pagpresent sa ebanghelyo sa mga katawhan. Ang tunglo sa Dios, ang kapungot sa Dios, mao'y unang ipasabot. Basin og natingala mo, ngano man na si Pastor Jeremiah, nga kanunay lang manang hisgot mahitungod sa kasalanan, mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios, tulo na ka tuig siyang nagsibya diri sa kahanginan, wa gyud mausab ng iyang mensahe. Dili mausab ang mensahe mga kaigsuonan, gumikan kay dili mausab ang pulong sa Dios. Mao gayud kini ang pamaagi sa Biblia. Ipadayag ngadto sa mga katawhan ang mensahe mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios aron mabati nila ang ilang panginahanglanon, aron sila magdali-dali og duol kang Kristo, gumikan kay si Hesukristo lamang ang makaluwas kanila gikan sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios.
Importante gayud kaayo kini nga mensahe. Ilabi na karon nga ang tibuok kalibutan gaatubang og krisis sa COVID-19. Wala lang ta masayod nga baskog pata karong adlaw, pero ugma galisod na ta og ginhawa gumikan kay nataptan kita og COVID-19. Now this is how the Bible puts it, mga kaigsuunan, everywhere. Bisag asang bahin sa Biblia ka mubasa, mga kaigsuunan, ang mensahe sa Ebanghelyo gisugdan gayod pinaagi sa pagpasabot sa problema sa tawo nga siya nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios gumikan sa iyang mga kasalanan. So kinahanglang mao kini pamaagi usab nga atong i-adapt sa atong pagwali. Ang kamatuoran, mga kaigsuunan, pwede nga ang usa ka tawo malipayon kayo sa iyang kinabuhi. Pwede nga hayahay kayo siya sa iyang kinabuhi. Apan pagkatapos ni ining kalibutana, ang iyang kalag nahimong hinukman og malaglag didto sa impyerno. Muna nga dili nimo pwedeng himuong katarungan nga basta ako pinangga ko sa Ginoo, daghan kog amigo, daghan kog kwarta, daghan ko og mga higala, nindot ang pamati nako sa akong kinabuhi, nagpasabot nga love ko sa Ginoo. Naay mga taong maghisgot ni ana. Higala, pwede nga ikaw malipayon kayo ug hayahay kayo sa imong pamati. Apan wala nimo mailhi si Kristo. Wala nimo masabti ang imong pagkamakasasala atubangan sa Dios. Sa tinuod lamang gibutaan ka ni Satanas sa tinuod nimong kahimtang. Kung imong masabtan kung unsa ka itom ang imong kalag atubangan sa Dios, gumikan sa imong pagsupak sa balaod sa Dios ang napulo kasugo. Kung imo ka nang masabtan, higala, magdali-dali gayud ikaw og dangop kang Kristo. Dili ka mahiluna, mabugatan kayo ang imong kalag. And this is the purpose of our preaching the gospel here on the air. Mahimo nga aduna kay peke nga kalipay ug peke nga paglaom. Pero dili na makausab sa kamatuoran nga ang tanang mga katawhan nga wala makaila kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, nahailalom gayod sa tunglo sa atong buhi nga Dios. Mag-survey kita karon, mga kaigsuunan, sa tanang mga magwalali sa Biblia as far as our memory could permit us this afternoon. Si Juan Bautista, giunsa niya pagsugod sa iyang wali. Gasugod siya pinaagi sa pagsinggit, karatil ug dagan, ikiyasi ang tunglo sa Dios. In English, flee from the wrath to come. Si Pedro sa iyang pagwali didto sa adlaw sa Pentecostes, diin adunay 3,000 ka mga tawo nga nakabig diha kang Kristo. Gipakita ni Pedro ang sala sa mga katawhan pinaagi sa ilang pagpalansang ni Kristo didto sa cross. Gipakita ni Pedro ang pagkadautan sa mga katawhan. Ug unsa ang epekto ni adto, mga kaigsuunan? Misinggit ang mga tawo. Men and brethren, what shall we do in order to be saved? Unsay among buhaton aron kami maluwas? Karon kung imong basahon ang libro sa mga buhat, imong makaplagan nga maugyod kini ang pamaagi ni Pablo sa tanan niyang mga wali as recorded in the book of Acts. Ang mga kulto, mga kaigsuunan, gasugod pinaagi sa paghatag og tamis nga mga saad. Nga kung mo uban kuno kita sa ilang grupo, mahimong kitang malipayon, mahimong hayahay ang atong kinabuhi, mao kanay mga kultik nga mga mensahe, mga kaigsuunan. That's really the characteristic of every cultic group. The one thing nga naghimo sa Kristiyano nga mensahe nga pinasahi gikan sa mga kulto is that nagsugod kini sa atong buhi nga Dios. It starts with God. Nagsugod kini sa atong panginahanglanon nga kinahanglang makabaton kita og relasyon sa atong buhi nga Dios. Now, alang sa mga kaigsuunan diha sa pagtuo, kinahanglang ang atong pagpangwali scriptural. Pinaagi gayod sa Biblia. Let us be scriptural in our method as well as in our message. So ang rason nganong nagwali si Pablo sa Ebanghelyo, mainiton gayod kaayo siyang magwali, mao ang tunglo sa Dios nga gipadayag gikan sa langit
batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadautan sa mga katawhan. This is something that Paul always does. He always put it in right at the very beginning. So ang punto nato karon mga kaigsunan, adunay mga tawo nga mapandol sa mga magwalali, nga maghisgot mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios, dili sila ganahan maminaw. Tungod kay kining doktrina mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios mga kaigsunan, di gayud ganahan ang mga katawhan niini. But it is a vital biblical preaching in the New Testament. Kung atong basahon ang tibuok Biblia, ang attitude sa mga unbelievers, mga kaigsunan, di siya ganahan nga maghuna-huna nga ang Dios aduna di ay tunglo ug kapungot. Ang iya lang gustong hunahunaon nga ang Dios gugma, ang Dios mapailubon, ang Dios mura og lolo og lola nga dili makamaong masuko sa iyang apo. Ang Dios puno kayo sa gugma, tinuod biya nga ang Dios puno sa gugma. Apan ang Biblia nag-ingon nga ang Dios puno sa hustisya. Mao gani nga gihatag sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo, gumikan kay puno siya sa gugma. Ngano unsa man day gibuhat ni Kristo dinhi sa kalibutan, gitagbaw ni Kristo ang tunglo ug kapungot sa Dios. Siya ang misalo sa tanang kasuko sa Dios, gumikan sa kasalanan sa mga katawhan. So kung maghisgot kita mahitungod sa gugma sa Dios, dili nato na siya ibulag sa doktrina sa hustisya sa Dios ug iyang kapungot. Ug mao kini ang himaya sa ebanghelyo. Pinaagi sa gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, napadayag ang susamang gugma sa Dios ug kaluoy sa Dios. Apan napadayag usab ang hustisya sa Dios, gumikan kay si Kristo nag-antos, nagpaaga sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo aron maluwas ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Kinsa pa ang mga misupak sa doktrina mahitungod sa tunglo sa Dios? Adunay gitawag og mga liberals sa atong kapanahunan. Gitawag usab nila ang ilang kaugalingon nga Kristohanon kunuhay, membro usab sila kunuhay sa usa ka Christian church, apan musupak gayud sila sa doktrina mahitungod sa tunglo sa Dios. Kay kung basahon kuno nimo ang Old Testament, kuan man gud kuno tribal god raman gud kuno ang gipakita sa Old Testament, kaning tribal god ba sa Israel nga tribo nga bloodthirsty, uhaw kanunay sa dugo. Ang Dios sa daang tugon, Dios kuno sa kasuko, tribal god, Dios lang sa mga tribo. Dili kuno kana mao ang Dios ni Hesukristo nga giwali. Ang Dios nga giwali ni Kristo, Dios sa gugma, Dios sa kaluoy. Unya si Pablo, kay gahisgot man si Pablo mahitungod sa tunglo sa Dios, Pariseo manggod si Pablo, aduna pay nahabilin nga gipasan-pasan nga doktrina gikan sa daang tugon. Mao ni gitudlo sa mga liberal Christians, mga kaigsuunan. Ilang gibulag ang Dios sa daang tugon ug Dios sa bag-ong tugon, to the point that the Old Testament is a false God, a God who is very angry. And the God of the New Testament is the God of Jesus Christ, a God of love, a God of mercy. Blasphemy, mga kaigsuunan. Jesus Christ and the apostles quoted passages from the Old Testament. Sa tanan nilang pagwali, ang Dios sa daang tugon ang ilang gikutlo sa ilang pagpangwali. And that means the God of the Old Testament is the same as the God of the New Testament. Sa tinuod lang kining mga liberal Christians, dili lang gyud sila ganahan nga kumpruntahon sa ilang mga kasalanan. Mao nga ilang gilimod ang doktrina sa tunglo ug kapungot sa Dios batok sa tanang mga makasasala. Now ang ikatulong grupo nga musupak sa doktrina sa tunglo ug kapungot sa Dios, ang mga evangelical Christians, pipila kanila or daghan gani tingali nga mutuo sila nga ang Dios adunay tunglo ug kapungot. Mutuo sila nga ang Dios adunay kasuko gumikan kay naaman pud kini sa Biblia. So sa teorya, mga kaigsuunan, nagatuo sila nga ang Dios adunay kasuko ug adunay tunglo. Pero sa ilang practice, mga kaigsuunan, ilang gilimod kini sa ilang actual nga practice.
Dili lang gud nato iwali ang tunglo sa Dios, pastor. Dili lang gud nato iwali ihisgutan ang sala kanunay kay basin og ma-turn off ang mga tawo. Basin og ma-discourage sila, di na sila mobalik og simba. Nagtuo sila sa gisulat sa Biblia nga ang Dios adunay tunglo ug kapungot sa makasasala, mo ganing nag-invite ang atong Ginoong Hesukristo nga ang mga makasasala mo duol kaniya aron iyang pagaluwason. Pero kining mga kaigsuuna nato sa evangelical Christians nga seryoso pod, mituo sila nga adunay tunglo ang Dios pero sa ilang practice dili nila gustong hisgutan. Apan wa sila masayod nga mao kini biblical method sa pagwali sa Biblia. Sa tinuod lang, wala sila'y confidence sa gahum sa pulong sa Dios. Dili kita magpanuko mga kaigsuunan sa pagwali mahitungod sa tunglo sa Dios. Gumikan kay nasayod kita nga ang ebanghelyo ikasuko gayud sa mga katawhan. Apan alang sa mga gitawag ni Kristo ngadto sa kaluwasan, ang ebanghelyo mga limyon og kahumot sa grasya sa Dios. Ug sila nga nakasimhot sa alimyon sa ebanghelyo sa kaluoy ug grasya sa Dios, magdali-dali og dangup kang Kristo. Ilang itugyan ang ilang kalag kang Kristo. Ilang ibutang ang ilang pagtuog pagsalig kang Kristo. O nadawat nila ang grasya sa kaluwasan, gumikan sa kaluoy sa atong buhi nga Dios. Kung atong basahon ang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma, mga kaigsuunan, pulo kahigayon nga gihisgutan ni Pablo ang tunglo sa Dios. Nakini sa Romans 1:18 sa atong teksto karon, Romans 2:8, Romans 3:5, Romans 4:15, Romans 5:9, Romans 9:22, Romans 12:19, Romans 13 verse 4 and verse 5. Dili nato ni pwedeng baliwalaon mga kaigsuunan. O kung imong basahon ang ubang bahin sa Biblia, Unang Korinto Kapitulo 3, adunay adlaw nga ibubo sa Dios ang iyang tunglo ug kapungot. Unang Korinto Kapitulo 11 bersikulo 23 hangtod sa 26, gahisgot kini sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ikaduhang Korinto Kapitulo 2, Ikaduhang Korinto Kapitulo 5 bersikulo 11, ang giingon dire, knowing therefore the terror of the Lord. Karon mga kahigalaan, kining doktrinaha dili kini uso sa mga simbahan karon. Kay ang giwali sa mga simbahan karon puro panalangin, siksik liglig umaapaw, dangup kang Kristo, iyang i-blessed ang imong kinabuhi, mulambo ang imong negosyo, muuswag ang imong kinabuhi. That is the health and wealth gospel nga uso karon sa mga simbahan. Kining doktrina mahitungod sa tunglo ug kapungot sa Dios nga kinahanglang gayod nga ipasabot sa matag usa aron sila mudangup kang Kristo alang sa kapasayloan ug kaluwasan. Dili kini uso sa mga simbahan karon. Adunay mihatag og reaksyon sa atong pagsibya dinhi sa kahanginan nga nag-ingon, dili na lang gud kuno unta hisgutan ang kasalanan sa mga tawo kay masuko ang mga tawo. Well, kung mao kanay naa sa atong hunahuna mga kaigsunan, wala kitay katungod nga muwali sa ebanghelyo because as far as I know, this is really the method of gospel preaching in the Bible. Unang Pedro Kapitulo 4 bersikulo 17, Hebrewhanon Kapitulo 3 bersikulo 4, Hebrewhanon Kapitulo 12 bersikulo 25 nga nag-ingon, our God is a consuming fire. Ikaduhang Pedro Kapitulo 2 ug Kapitulo 3, adunay adlaw nga ibubo sa Dios ang kinatibuk-an niyang tunglo ug kasuko. Book of Revelation, tibuok libro sa pinadayag, nalukop sa pagmantala sa tunglo ug kapungot sa Dios nga iyang ibubo sa adlaw sa paghukom. Mao kini hinungdan mga kaigsunan nga ang pinaka-popular nga bersikulo sa Biblia ang John 3:16, ang giingon dire, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, dili malaglag, but have eternal life. Dili malaglag, kundili makabaton og kinabuhing dayon. So adunay gihisgutan nga laglag, buti pasabot,
musilot gayod ang Dios. Aduna gayoy tunglo, aduna gayoy kapungot nga ibubo ang Dios sa adlaw sa paghukom. Ug ang tanang mga mibalibad sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang mga nagdumili sa paghinulsol sa ilang mga sala ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo, malaglag hangtod sa kahangturan. Apan ang Dios puno sa gugma. Usbo nato, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Iyang gihatag ang iyang bugto nga anak nga si Hesukristo, so that whoever believes in Him, bisag kinsa ang mutuo ug musalig kaniya, dili malaglag, kundili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Whoever believes in Him, unsa may atong tuuhan mahitungod kang Kristo? Gaunsa man day si Kristo dinhi sa kalibutan? Gapasundayag lang sa iyang mga milagro? Gahimo lang og mga magic bisag asa siya moadto? No! Ang pinaka-purpose nganong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan mao ang pagluwas sa mga nangawala. Jesus Christ came to seek and to save the lost. Giunsa pagluwas ni Kristo ang mga makasasala? Adunay duha ka requirement nga gikinahanglan nga matuman aron maluwas ang mga katawhan. Unang requirement, 100% nga pagsunod sa balaod sa Dios. Walay makahimo niini bisag isa. Si Kristo ang misunod sa tibuok balaod sa Dios in behalf of His people. Tungod ug alang sa iyang mga katawhan, gituman ni Kristo ang kinatibuk ang balaod. Ikaduhang requirement sa kaluwasan, nga ang sala pagasilutan, pagabayran pinaagi sa dugo. Wala kitay dugo nga pambayad mga kaigsuunan. Si Kristo ang nagpaaga sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. That whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Unsay atong tuuhan kang Kristo? Tuuhan nato nga ang iyang gibuhat sa pagsunod sa kinatibuk ang balaod sa Dios, igo na alang kanato. Ang pagkamatarong ni Kristo iyang isuloob sa tanang nagtuog nagsalig kaniya. Unsay atong tuuhan mahitungod kang Kristo? Nga ang iyang dugo nga iyang gipaagas didto sa cross sa Kalbaryo, igo na alang sa atong kaluwasan. Tuuhan nato nga ang gibuhat ni Kristo, ang iyang dugo, nalimpyuhan ang tanan natong mga kasalanan, gamhanan ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong maayong buhat, hugawng panaptong dinug-an atubangan sa Dios. Ang atong pagpaningkamot, bagsak atubangan sa Dios, gumikan kay mga dautan kitang tanan. Kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, walay matarong, wala bisag isa. Si Kristo lamang ang matarong. Therefore, higala, bisag unsa kaitom ang imong sala ning takna sa kahaponon. Bisag unsa kadautan ang imong pamati sa imong kaugalingon, kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mudangop kang Kristo, andam siya sa pagluwas kanimo. Karon gani dayon, now is the acceptable time. Now is the day of salvation. Duol kang Kristo, karon dayon higala, basig ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi na lang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Ang kangit-ngit mi kuyana, naghuros na ang unos, ang mata sa nangalunod, nagpangita sa suga. Ang suga mo pasiga, ngadto sa mga balud, kaya dunay nangalunod, kinahanglan luwason. Ang suga mo pasiga sa mapintas nga balud, ang mga nangaanod magpangitag dungguan. Ang suga mo pasiga ngadto sa mga balud, kaya dunay nangalunod, kinahanglan luwas.
dason. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.